there are pieces of evidence that Moabot sa 41 ka mga lugar sa Central Visayas ang ipaubos sa monitoring subay sa umaabot nga barangay ug sangguniang kabataan election sa Oktubre 30. Kini maong mga dapit giisip nga mga election areas of concern. 35 niini ang gitumbok nga ubos sa election areas of immediate control. Nagpasabot nga ang maong mga lugar nga sagad na himutang tanan sa Negros Oriental dunay presensya sa gipasanginlan nga mga communist terrorist groups nga gitutukan sa mga kapulisan. Samtang unom ka mga dapit gi-classify ubos sa election areas of control nga nahimutang sa lalawigan sa Sugbo, Bohol ug Negros Oriental. Kining pagdeklara nga election areas of control, this will guide our deployment, no? Naatay mga additional deployment dire, but this is not to say nga ang other areas of Central Visayas will be lesser in security, no? Depende man gud sa peculiarity sa lugar, no? Ang atong mga provincial director o ang atong mga city director naa sila'y appropriate security in accord with the threat assessment nga atong gihimo. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, tigpamaba sa hepe sa Police Regional Office 7, Police Brigadier General Anthony Abirin, nga 12,000 ka security personnel ang ipakatap sa Central Visayas apil na niini ang kapin sa 9,000 kasakop sa PNP. Kini base sa mga insidente sa kagubot nga natala sa maong mga dapit sa milabayng eleksyon ni atong 2018 ug 2022. Sa laing bahin moabot sa 432 ka mga armas ug hinagiban nga nasakmit sa kapulisan subay sa gipatuman nga mga COMELEC checkpoint sa rehiyon. 115 ka mga armas ug 60 ka mga individual ang ilang nasakmit ug nadakpan nga nakalapas sa COMELEC gun ban. Si Pilare na mahayag nga padayon lang gihapon sila sa ilang mga checkpoint operations hangtod na sa adlaw sa piniliay. As you can notice na atay mga COMELEC checkpoints all over Central Visayas. There are strategic checkpoints in areas of concern. This is purposely to make sure na we can confiscate and arrest people possessing illegal or loose firearms. Subling may pahinumdum sab si Pilare sa katawhan nga paglikay sa vote buying. Bahad sa PRO 7 nga ang makitaan nga malambigit sa maong illegal nga kalihukan, ilang dakpon nga walay pagduha-duha. There is a very aggressive campaign implemented by COMELEC now, no? The Kontrabigay project, no? In fact, there are complaint centers wherein you can text any suspected violation sa vote buying or vote selling. And as far as our coordination meetings with the COMELEC is concerned, the PNP will assist and will in fact make arrest kung gikinahanglan if circumstances warrant. Of course, under the guidance of the Commission on Election. Nagpadayon karon ang threat assessment sa kapulisan ug armadong kusog sa Pilipinas, hilabi na nga daghan shooting incidents nga nalambigit sa mga mokandidato sa piniliay ang na-report sa rehiyon. Kini si Mary Francis Lin, kaayon na lang sa MyTV, Cebu.